Kalagot ng kinagniya. Ni adto pugos karinderya. Igor pugo galaway dito. Kay wa ko'y kwarta. Ahak ng kinabuhian akong gid. Uy. Saan mo na ko pagkuan oy? Ug mangawat mo ta. Dakpon mo ta kiko. Kinangawat. Kalagot ng kinabuhian. Ultimo pagkaon na to. Nagisud ta. Sa may angay buhaton ako nga masudlan yun ni akong tiya, no? Ay. Isa. Mayapos mo ni? O tuon. Mayapos yun. Arang-arang. Masignaan ni bunga. Masudlan na yun ni akong tiya na ni. Kay di na din akong gituma. Tanahon ko nag-iug na abag iti umot. Ay, salamat. Naagid ayo sa day. Ay, siya. Si parang itliyom, eh? Nag-usap ka ng tawanan, no? Problematik man kayo, busig. Naan si Ray, gamit nga bayot. Gusto ba kayo ni mamayuti ng taas? Tinaw na ko, tinuubagid ang akong kuwan. Tinuubagid? Si Islaw yun ay. Unsa kay paabak na ano? Nga, dili ka bayot. Paitap na kakong nabayabas, oy. Masing bakit ito mo na ang gikuan na niya. Saan ka na yung pabagod mo? Akong panirong. Papaabot ko diri. 2 hours later. Tisang. 2 ka oras na kung nagpaabot niya din eh. Wapang gipong maabot. Ako na nindo ulong kay problematik kayo na. Uy, Islaw! Nagunsa ka na nga gayunok mo ka. Yawa na ko di mo. Uy, ikaw na yun, adi ay. Likod na rin. Unsam nang problema ba? Nag-unsam jud ay ka dining napita di ay nga, maginuktok man ka. Klaro kay ka ba, namayot ka ba? Sa? Mayot! Kapag siging ani ko gnaw, di ko mamayot yung niyabag ni bataan. Hinayin yung tingo, uy, uwa ta, na yung kadungog na to. Abi pala, pamayutay ta. Dili, naghinukto ko. Gabi pa kong nagunahuna sa kong ginahuna. Ha? Gabi pagkagahuna-hunaan na imong problema? Ay, klaro kay ka ay. Basi kitabla ka sa imong uyab nga bayot. Unsan taon ka? Ay, unsan may ilitok si mo ba, oy? Say, gitabla ko bayot, ay. Naunsa? Sultian di ka, pre. Kini akong ginahuna. Huwag makahimo, ani. Maskin sayantis pa. Basig sayantis pa. Uy, makasulbad, ana? Unsang yun na imong problema, pre? Ha? Gusto juga makibaw ugon si akong problema? Hasta ikaw, di ka katog. Unsa lagi na imong problema? Basig makatabang ko nimo ba? Naglibo ko, pre. Kung unsaon paghiwa sa sabaw. Mao na akong problema. Unsa? Mahiwa din ang sabaw. Ngi! Butang ngi! At